Agoy. Uy, kayo kani buto ang ang cream mo happy 63rd birthday o happy 63rd birthday. Dahil yung kantahan sa tamo mo happy birthday sa namo basahon ang message sa dalaga. Guys, so 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay, dungan sa mo. I wish mong duha dahil dungan mo huyok. Okay, 1, 2, 3, wish. Sige, dunganan ninyo huyok. 1, 2, 3, huyok. Happy birthday. Dahil napay regalo ang gahatag anak mo. Wow! Sana all. Ay, usahan na lang nas yung ko. Na. Palis ni ikaw. Dahil akong basahan ang message sa gahatag, ma'am. Kabalo na makin sa gahatag, ano, ma'am? Wala. Ay, naku. So, ito na yung kisa ng gahatag. So, there is at magsugod ni Papa niya. To Papa, happy 65th birthday pa. I hope daghan pang katuigan o kapiskay rang panglawas pirme. Amping kas imong paglakaw-lakaw diha. Proud kayo ko nga ikaw akong nahimong amahan. Salamat sa pagprotektar namo sa kabalo naka ug unsay ako ipasabot. Naarami pirme sa imong kiliran. Palangga kayo tikaw pa. Papa's girl najud laman ko. You're the best papa in the whole world. Thank for loving us unconditionally. I miss you and I will love you always pa. Happiest birthday and enjoy your day. So, dari na po ta sa mama. To mama, happy 63rd birthday sa pinakakugihan o pinakabuutang inahan sa among kinabuhi. Mama Cering. Mang hinaot ko nga unta daghan pang katuigan ang moabot nimo o kapiskay lang jud pang sa lawas pirme imong pagsakripisyo og pagpalangga namo dili jud kabayaran nasayod mig iunsa minimo pagpadako ma. You're not just a mother to us but you're the best friend too. Mingaw na kayo ko nimo ma. Amping ka pirme diha og ayaw pasulabi ang mga buluhaton dihas balay. May you have more birthdays to come and more candles to blow. We love you always, Mama. Nga, charot. Dayon, ngayon, may message, Ma'am. Ay, sige, ikaw sa una, Ma'am. Ngayon, may message, Ma'am, sa imong anak nga gahatag sa sorpresa karong hapon na, Ma'am. Si Ma'am Inni. Salamat kayo nga nakaatag siya namo ining wala karon pag dawat namo. Daghang salamat ini. I love you. Then unsa may imong wish, Ma'am, sa imong birthday, Ma'am? Unsa may imong wish sa imong birthday, Ma'am? Karong imong ika-63rd birthday. Salamat ko nga iskay ra ang akong kalawasan.
So sige, go. Diri na po ta sa atong papa. So, unsa may imong ma-message, sir, sa gahatag nga og surprise kanimo karong hapuna? Ani, dagang salamat ni sa imong paghinumdum namo o hinaot pa unta nga madugangan pa ang ihap sa among katuigan. Salamat kayo ni, love you. So, unsa may imong pinaka-wish karong sa imong ika-65th birthday, sir? Nagpasalamat yung dako sa Ginoo nga nakabot pa ko ang inyong mga tuigan. O hinaot pa unta nga madugangan pang ihap sa akong mga katuigan. Sige, go. So, dere, ane? Dere, kay magkuantag message. Sabi sa gamay ra kayong message. Sige, ikaw na lamang. Unsa may imong wish, imong mama o papa, bisa gamay ra kayong message. Akong wish nila nga hatagan pa sila og taas pa nga kinabuhi og tikaw pa sila more birthdays. Sige, thank you, ma'am. Then, asa pa man ang laing mga anak? So, unsa may imong wish ni father o ni mother? Ang akong wish nilang duha nga iampo nako sa kanunay nga hatagan pa sila gataas pa nga kinabuhi og maayo ang ilang panglawas adlaw-adlaw, ilayo sila sa mga katalagman o panalanginan unta sila sa Ginoo sa kanunay sa ilang paglakaw-lakaw dinhi, ilabi na ni mama sa iyang pagpamalin o si papa sa iyang pagbiyahe pag-adto sa iyang giatubang pangakaso. Mga ako sa Ginoo nga iyang gabayan sa kanunay ang akong amahan sa iyang pag-adto sa Hall of Justice. Sige, thank you kayo, ma'am. Dayon, palihog ra kog lantaw ninyo sa plate ako be. Kay naay video si ma'am Ellen? Ining. Na siya video dire akong ipakita ninyo. Asa naman ni? Basog mo ron kay namra gula ko singgid na. Basog mo ron. Patay dito. Yara. May wifi dire. Wifi, sa wifi din wala. Da wifi. Wala na speed na ang Na siya message pero kuan. Kaya pasar na. Paano rin pinag na save? Paano na save? Ano to i-save? Save na ba? Wala, kabalo. Wala dyan wifi dari sa? Kung na siya message ma'am, sorry kayo pero na siya video message ba? Yung wala ko ba signal. So ako na lang ako rin ko sa YouTube dahil ako rin gitapot-tapot dahil lantawa rin niya sa YouTube. Then ang message sa sorpresa de Negros ma'am og sir is manghinaot mga daghan pang katuigan nga maabot sa inyong kinabuhi ma'am og sir. Dahil maayo ra nga atong panglawas, makasurvive ta sa mga pagsulay sa atong kinabuhi o makakaon at 3 beses sa usa ka adlaw o nang maokey ran tanan. Kay nakalampos naman tas COVID so nang trials ra ang tanang nas atong kinabuhi og nang narabitaw ang Ginoo so nga mag-uban nato kanunay og salig grata niya og hinaot nga nalipay ra mo sa gihatag sa inyong anak nga gipaagi namo sa sorpresa din Negro sa pag-abot sa sorpresa karong hapuna ma'am og daghang salamat sa pagsalig ninyo og sa imong anak namo. God bless og more birthdays to come and happy birthday ma'am. Thank you kayo ma'am og picturean ta mo.